Pangayamanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanao sa kanimo. Karon gisaulog sa simbahan ang pista ni Santa Maria Birhen ug Reyna or Mother Blessed Virgin Mary's Queenship. Gideklarar siya nga Reyna sa langit ug sa yuta tungod kay siya nahiusa man ni Kristo gikan sa pagkatao or sa pag-umol sa iyang tiyan sa Ginoo hangtod Dios pagkamatay ug sa misyon sa kaluwasan. Completely nahiusa man ang mahal nga Birhen Maria o siya usab gipasaka ngadto sa langit ngatong doktrina sa dogma sa Assumption ngatong gisaulog 8 days ago na himo pod siyang gideklarar nga Reyna sa langit ug sa yuta tungod sad ni Hesus nga nahimong hari sa mga hari. Atong iampo nga ang atong katawhan magpatalinghog unta kanunay sa mga pulong o panig-ingnan sa mahal nga Birhen Maria kay mao ni ang atong sikreto sa tinuod nga kalinaw, kalambuan o kaluwasan sa atong kinabuhi. Ang ato sang mga benefactors and donors nga naningkamot sa pagpuyo sama sa pagkamanggihatago ni Maria, hatagan unta sa mga grasya alang sa kaluwasan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagagay kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios nga naghimo sa inahan sa imong anak nga among inahan og Reyna, itugot nga maluluyon nga tinabangan sa iyang pangaliya, makadangat kami sa himaya sa imong mga anak diha sa gingharian sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod
sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Dili na batiog kasubo ang kaniadto nagantos. Sa miaging panahon, gipakaulawan niya ang Sabulon ug ang Neftali, apan sa umaabot nga mga adlaw, himuon niyang nindot ang agianan latas sa dagat, ang yuta unahan sa Hordan, ang Galilea nga gipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag, ang nagpuyo sa mangiob nga dapit, gisidlakan na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mulupyo sa nasod, Ginoo, nagmaya sila diha sa imong atubangan, sama sa pagmaya sa mga tao, inig kating ani, ug ingon nga maglipay ang mga tao, inigbahin-bahin nila sa ilang inilog. Kay gigupok mo sama sa nahitabo sa Midian, ang yugo nga iyang gisangon, ug ang karga nga iyang gipas-an, ug ang garuti sa nagdaog-daog kaniya. Kay sunugon daw sugnod, ang tanang sapatos sa mga sundalo, nga nagpaingon sa gubat, ingon man ang tanang sapot nga natumog sa dugo. Kay nataw alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak lalaki, ug siya ang magmando sa tanan, ug nganlan siyag, maalamong magtatambag, Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdait. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daiga ang ngalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Daiga ang ngalan sa Ginoo, hangtod sa daiga ninyo kamong mga sulugoon sa Ginoo. Daiga ang ngalan sa Ginoo. Daigon unta ang ngalan sa Ginoo. Karon ug hangtod sa kahangturan. Daiga ang ngalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Gikan sa pagsubang hangtod sa pagsalop sa adlaw, daigon unta ang ngalan sa Ginoo. Labaw sa tanang kanasuran, mao ang Ginoo. Labaw sa kalangitan, ang iyang himaya. Daiga ang ngalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Kinsay sama sa Ginoo,
nga atong Dios, nga naglingkod sa trono sa kahitasan, ug nagadung-aw gikan sa langit, ug sa yuta nga naa sa ubos. Daiga ang ngalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa ikaunom kabulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose, nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babae. Miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay, ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel og nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki og nganlan mo siyag Jesus. Mahimo siyang inila og tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David, ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan, ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako busa unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel. Giingon nga dili na siya moanak, apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak, bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti, ug mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kanang mahimong rayna, pinili gid na sa hari. Di mahitabo nga ang usa ka babae mahimong rayna sa gingharian nga kontra
sa hari. Muna si Maria nahimong rayna kay nagpakasulugoon siya sa hari. Matod pa niya diri, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Lingiyay mong tupad ina sulugoon kas Ginoo. Nako ba? Sulugoon sa Ginoo. Oy, lahi man ta kasagaran, kita may mga hinugo kay sa Ginoo. Inigsimba bisag unsa nalay isugo sa Ginoo. Unya di pagita sama ni Maria nga moingon mahitabo unta dinhi kanako ang sumala. Asa to? Mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Ang ato gusto man tang mahitabo ang atong gisulti. Mao na si Maria nagpabilin nga hagit o giya natong tanan nga nagtuos Ginoo hastas wa magtuos Ginoo. Kay ngano man matod pas mga philosophers, there is only one good and that is God. Nya kun mosunod ta niining maong Ginoo, mao nay bugtong maayo sa atong kinabuhi. Portig yung maayuhas Ginoo kay matod pas atong unang pagbasa, ang kangit-ngit ilisa na niyag kahayag, dili na ta maglakaw sa mangiob nga lugar niya, malipayo na ta kanunay, magmaya tungod kay ang Ginoo matao na or mag-uban na kanato. Mao na nga ang panagna sa unang pagbasa nga gitawag og matao ang Dios, nga gitawag og maalamong magtatambag, Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdait. Mao ni siya ang nature sa Ginoo nga gipakatao ni Maria. Og nganong natao ang maong gamhanang Dios dinhi sa kalibutan pinaagi ni Maria, kay si Maria nagpakasulugoon sa hari. Kanang rayna, basta buhi pa ang hari, ang rayna muraragi na siya sulugoon sa hari. Sulugoon, pero gibalyo siya kay isip rayna, isip asawa sa hari. Pero ang iyang yung role, magsige ra gid nagtahod sa hari. Panagsara kayo ang rayna nga mudiktar sa hari. Labi na gyud sa Ginoo. So kita di ay mahimo sadtang mga rayna sama ni Maria. Pero ang ato lang buhaton, magpakasulugoon lang gid tas Ginoo. Pananglitan sugo bas Ginoo nga magpalaygit ka, sugo ka nas Ginoo. Og ngano mang nagpalaygit man or nagpills man ang usa ka babae or usa ka asawa, hadlok siya og hadlok na siyang mupakatao og bata. Nya kana ra bang bata nga ipakatao, mao ra ba na ang promise of God? Mao na siya ang paglaom nga misidlak daw adlaw. Kana bang kada bata nga matao dunay promise ang Ginoo, dunay paglaom nga gipakatao ang Ginoo. Unya kay kita kusog man kay modiktar sa Ginoo sa atong gusto, usahay ang paglaom, ang kahayag, ang saad sa Ginoo nga maghatag og kaayuhan atong patyon, atong pakgangon, alihan. Pinaagi aning ato mga artificial contraceptives, ligation og abortion. Mao nay atong isagang ug unsa man na sila, mga buhat sa yawa. Mao na mubalik na sa tangadtos kangit-ngit. Ngilingay mong tupad na din ata magpalaygit ha.
Sa unsa mo ba say gito na ako nga hapit naman kong matay. Aw. Dili ba kanang muupos na taana kanang mga abortion, artificial contraceptives, muupos taana kitang nagtuos Ginoo kay atong patyon ang mataw nga paglaom sa kalibutan. Lisura ano? Nagsigi taghandom og nindot nga kaugmaon unya patyon nimo ang sinugdanan ni anang maong paglaom ug ang tinuod nga tuburan ni anang maong paglaom. Kay kanang bata mao kinay paglaom. Pero kaning mga dagko na kanang imong tupad awa na di na paglaom. Labi na mga tiwasunon, di na paglaom. Nana na sila sa kahaponon. Hapit na musahop. Ang paglaom kanang inigsidlak yung kabuntagon, mao na siya paglaom. Kana ba yung mibanag-banag, mabuta na kanang Legion of Mary, na anay word diha nga kinsa kining nagaanhi nga daw kaadlaw nagabanag-banag, masiga murag adlaw kalisangan maingog kasundaluhang hinanay alang sa gubat. Unsa man na siya banag-banag bag-ong sidlak niya kaning nisahop na nga lisod na kanig naog sa hagdanan niya mao pagi maghadlok-hadlok nga ay mo panganak og daghan. Uy sus, unsaon lang na ninyo pagbuhi ng inyong mga anak daghan. Uy, ikaw di mo buhi, tiwasono naman ka. Di ba? Ang mubuhi ni ana, mao ang Ginoo. Muna kada nato experience nga naay padong matao sama ni Maria, maglipay ta atong dahigon ang Ginoo. Dili kay masubo no lo pila na ni lo ikalima na ni lo ikasiyam na ni magbuol manon. Dahiga ang Ginoo, salamat Lord, ika-12 na ni. Ano ba? Dahigon ang ngalan sa Ginoo. Agod. Tanawa unsa itong tubag sa Salmo? Unsa itong tubag? Dahiga ang ngalan sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Ayaw kabalaka kung mabuhi ba ng imong anak or mulampos ba nag-eskwela, di na maoy mo matter. Ang importante nga kanang matag bata nga mataos kalibutan ato untang matudluan nga magsigig sunod sa kabubuton sa Ginoo ug magdaig sa Ginoo. Wa na nay kinahanglan nga imo pa nang pakanon, imo pa nang himuong dato, imo pa nang paeskwelahon, imo pa nang paggraduaton og college, summa cum laude, papasaron pa na nimog mga board exams, himuon pa nang doctors of various fields sa education or sa simbahan. Di na kinahanglan. It doesn't matter anymore. Ang importante matag bata, matag tao sama ni Maria mahimo untang sulugoon sa Ginoo aron mawa na ning gubat, mawa na ning sigi og pinatyanay, mawa na ning siging korupsyon. Gubot kaayo ngatong nasod, gubot ang unit team sa una karon unsa naman competing teams angry teams, bullying teams. Mo na karon. Ngano man kay dili man magpakasulugoon sa Ginoo. Wa may pagpaubos, pulos man garbo, mga yawanon man nga mga hunahuna og mga pagbati, mo'y sundon ang kahakog sa kwarta, kahakog sa gahom, kahakog aning honors in the world and comforts of the world. Mao na naglisod kayo. Okay, lingay mong tupad. Yung nasa inyong silingan, unit team pa mo. Teamwork pa mo sa inyong silingan. Kanilang adas kumpanya. Nga kumpanya ba?
kung tawhanon lang yun nga pag standard, maglisod gyud ta. Kanang kompanya naa ginay regular schedule sa kanang gitawag nato og teamwork, team building, mga seminars, naa ginay regular team building. Ighuman sa team building, o pa gani mahuman ang team building, galinibakay na. O pa mahuman ang team building, galinibakay na. O niya, naaday teamwork ka na. Adinhisad sa atong kuan, atong simbahan, siging recollection. Pero paskang linibakay din hisod simbahan. O niya, sugo din as Ginoo. Mga nailisod. Muna, kanindot unta kung mga ambisyon tang mahimo sad tang rayna sama ni Maria. Dili tingita mo ili sa iyang trono, pero musunod ta sa iyang pagkamasinugtanon, pagkamatinahuron ngadto sa amahan o sa pulong o kabubuton sa amahan. Hunungon na ni natong pagpatay sa kinabuhi. Kayang kinabuhi mao ginay simbolo sa presensya sa Ginoo. Patio na gina nimong imong anak bisag sud pa nas imong tiyan. Babaga na gina nimo ang similya sa imo untang umaabot na kinabuhi pinaagi ana mga artificial contraceptives kontra nakas Ginoo. Amigo nakasiyawa. Asa man kapadong adto sa heaven or sa hell? Kusga. Man mo kusog yung tingog. Hadlok ba mo pronounce? Asa mo? Heaven or hell? Hell? Heaven o hell? Ako ato ko heaven, kamo asa mo hell? Uy, kasayang sige tag simba o niya hell gapon. Dili biasa nato assurance nga sige tag simba heaven na kita. Kay ang mga parisiyo, ang mga iskriba, magsigi gitog simba kada Sabado, itong ilas una, tingali, Sabado, or basta Sabat, sigig simba, niya mag-fasting pag ito kada simana, kaduha, sige pag itong tithing, siging memorize anang mga pulong sa Ginoo. Gihurot gina nilag memorize, ibaliktos pa na sa ilang mga agtang. Pero ang gisultis Ginoo, ang gisulti ni Kristo, niingon gyapon si Kristo, dili mo makasod og langit kay mga tigpakaaron ingnon kamo. Sa Old Testament, niingon sad ang Ginoo, dili kamo makasulod sa akong pahulayanan kay mga tig-amog kasing-kasing. Ana. Katapusang lingi sa imong tupad. Ing na sugod karon magpakasulugoon ako nimo. Ing na sugod karon magpakasulugoon ako nimo. Ana, mo na nindot kayo. Sige, manindog na ta mga sulugoon sa Ginoo. Mga igsoon, ang Dios nagdapit kanato sa kumbira sa kinabuhing dayon didto sa iyang gingharian. Uban ni Maria, masaligon kitang moingon, amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan, padayong mulambo ug magkabig ug daghan ngadto sa kumbira sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga adunahan ug ang mga kabus managsamang mutubag sa tawag ngadto sa gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga pinaagi sa pagbaton og putli ug mahinulsulong mga kasing-kasing, makaplagan kitang takos nga musulod sa kumbira nga giandam sa Dios alang kanato, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga dad-un nato ang Dios nung kaluoy ug kaayo ngadto sa mga masakiton ug sa mga nanag-antos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami.
nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay nga matuuhon, magpuyo didto sa balay sa Ginoo, ug magsadya didto sa kumbira sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Makagagahom og tunhay nga Dios, among amahan nga langitnon, dawata kining among mga pagampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panumbino nga abot sa yuta, ug ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalano sa kanagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tutsa ka ang turan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Sa among paghandom sa bulahan nga Birhen Maria, nagahalad kami kanimo Ginoo sa among mga gasa, nangamuyo nga magtabang unta kanamo ang pagkatao ni Hesukristo, nga mihalad nganha kanimo sa iyang kaugalingon, nga gasa nga walay buling didto sa cross, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matan. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Og nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa pista sa Bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon.
Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan, dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namong anak sa mga langit, agday ko ng imong ngalan, muabot ka namo, ang imong kingharian, matuman ang imong
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaomon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maanaaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhiin kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhiin kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos nga anak kanimo, bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami, mga makasasala, karon ug sa hatak na sa kamatayon, karon ug sa hatak na sa kamatayon. Amen.
magampo kita. O Ginoo, human kami makakalawat, nangamuyo kami kanimo nga sa pagsaulog namo nga matinahuron sa handumanan sa mahal nga Birhen Maria, mahimo unta kaming takos sa pagtambong sa bangkete sa kinabuhing way katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang pagkahimong rayna atubangan sa Ginoo. Ngato lang buhaton sama ni Maria kanunay gitang masinugtanon o mahimong sulugoon sa atong Ginoo. Salamat sa mga masinugtanon sa Ginoo nga nipaambit sa ilang mga grasya nganhi nato. Pinaagis pagpalit nato aning ato mga slots. Ang atong SBF DAG nga slots para sa atong kumbinto naabot ng atong halin og 35,219 na apay 24,781 ka slots nga available tag 500 pesos per slot. Akong auhag labi na gyud sa wap gyud kapalit og slots nato karong si manaha suwaya natog palit. Tigumi lag 500 pesos. Nya malipay na ana si San Vicente Ferrer og suklian mo ana og sobra-sobra pa sa inyong gikinahanglan. Nya doon na sad ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge, niabot na sa 191 ka 16 slot challenge ang atong nadawat. Salamat kaayo. Atong pakpakan ang namalit natog slots. Praise the Lord. Ang Ginoo manaa kadinyo, Mana sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Holy Mary, now we crown you.